Ipakusgan sa DOH Region 11 ang pagbatok sa tuberculosis. Taliwala sa nagkadaghang kaso sa maong sakit sa Davao Region. Ang report ni John D. Esteban. Nagkadaghan ang kaso sa tuberculosis sa Davao Region. Base sa tala sa Department of Health Region 11, kapin 4,000 ka mga TB cases ang natala sa Davao Region. Sagad sa mga kaso, nag-edad sa 15 ngadto sa 35 anyos. Anaa sa kapin, 40% ang pagsaka itandi sa susamang period sa nakalabang tuig. Ang TB, usa ka respiratory disease, makatakod ug makamatay apan matambalan. Maong kinahanglan ang early diagnosis. Libre ang diagnostic test alang sa maong sakit, sama sa chest x-ray, hasta ang konsultasyon ug ang pagpatambal. Apan ang problema, tungod sa stigma, ang ubang pasyente mahadlok o maulaw sa pagpatambal o pagpangita og medical nga atensyon. Hinungdan nga pakyasab nga makumpleto ang medication, rason nga padayon ang pagtakod. Don't be afraid if you have those symptoms of TB. The Department of Health and other support group will be there to help you. And always remember, if you have TB, it's not yet the end of the world. Hinuon mas gipakusgan sa DOH 11 ang case finding o ang pagpangita sa mga dunay TB aron maauhag sila nga matambalan. Sumala sa TB survivor nga si Maria Loisa Teng nga presidente usab sa TB People Philippines, usa sa mga support group sa pagbatok sa maong sakit. Mas pakusgan pa dapat ang education campaign mahitungod sa TB o kinahanglang ipaduol sa mga residente ang laboratory centers. Please put the laboratories near the residents, because before we only have it in one area. Like in other regions, 6 hours away that the patient would have to travel just to get that laboratories monthly. We're now putting the medication in your health center naman na. But the laboratories, were we able to really put up the laboratories near the cities already? Not yet, not all. Yun na yung Department of Health na mag-put up ng tinatawag nating Super Health Center. So dito sa Super Health Center na ito, meron na tayong mga laboratory diagnostic test na ilalagay nila dyan, no? To include yung chest x-ray, no? We have the blood chemistry and ultrasound, etc. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.